Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlong Domingo mga igsoon, maayong adlaw sa atong Ginoo. Sa makausap pa, mag-uban asab kita nining hiniusang pagsimba, pagdaig o pagpasalamat sa atong Ginoo tungod sa mga grasya nga atong nadawat nining miaging simana o pagpasalamat usab sa umaabot pang grasya nga iyang giandam kanato alang sa umaabot nga simana. Atong ibayaw ngadto sa atong Ginoo ang atong mga kabudlay, kahigwaos, kasakit ug kalipay dinhi sa atong pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Nini ikanapulog 5 nga Domingo, ang ebanghelyo naghisgot ni Jesus nga nagpadala sa mga tinun-an ngadto sa mga kasikbit nga dapit aron sa pagsangyaw o pagpakaylap sa maayong balita. Ug diha sa pagtuma nila sa maong tahas, gipahimongnoan sila sa pagbutang sa ilang tiunay nga pagsalig ngadto sa Ginoo nga nagpadala kanila. Sa samang pagkaagi, ang matag usa kanato nakadawat sa maong tahas sa pagpakaylap sa maayong balita. Gitawag kita sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong pagkabinunyagan. Hinaot unta nga bisan pa man sa atong mga gibati sa panglawas, sa atong mga kasakit o kalipay, makasanong gihapon kita sa pagtuman o sa pagpakaylap sa maayong balita. Mahimong dili sa layo nga dapit, apan diha sa atong sulod sa atong banay, kita makasangyaw sa maayong balita. Atong i-appeal sa atong mga pag-ampo, dinhi ning Santos nga Eucharistia, ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, online and GCash donors, production crew, ug ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor. Nagatigom kita karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Itang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagawom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong yampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamaturan, nagatultul ka na mong anak kang Kristo, himuha nga ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Og si Amasiyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan sa ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluog ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitid gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan,
ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo na nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong larawan nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inikabot na sa hustong panahon mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manak kaninyo. Manaw sa kalimo. Hinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ug gitigom niya ang napulog duha katinunan ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon
ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pagabot sa lungsod, adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo, o gayaw balhin sa laing balay, ang tububiya kamo ni anang lungsura. Kung mayadto kamo sa usa ka dapit, di na mga tao dili mo dawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita, o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila og nagwali, nga mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang ginginlan ang daghang mga yawa, o gihaplasan, nilaglana, o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, mayong buntag kayong tanan. Adunay usa ka Greek fabulist nga ginganlan siya Aesop. Sa iyahang pabula, aduna say pabula nga giuluhan kini og 2 parts, duha ka kulon. Ug matod pa sa maong nga pabula, kining duha ka kulon, ang usa hinimo gikan sa kining gitawag nga lapok, ang usa hinimo gikan sa tumbaga, clay and brass. Pero naanod ni sila sa suba tungod sa dako nga baha. Pero ang kulon nga tumbaga mingon ngadto sa kulon nga lapok, ayaw pagbuhi nako, kinahanglan ka nga magpaduol nako aron ikaw maluwas ug andam ko nga manalipod kanimo. Apan mitubag ang kulon nga hinimo sa lapok, mingon siya, salamat kayo sa imong tanyag, apan nahadlok ako pag-ayo. Mas maay pa siguro nga maghimo ka og gamayng distansya o ka magpalayo ka kanako, siguro mas maluwas pa ko. Kaysa kung magpaduol ka nako, magkapingkiyay kitang duha, posible nga mabua ko o maundod ko sa tubig. Maisuon ko din ni Kristo, kini siya nga maong pabula o istorya, nagpahinom ka nato nga adunay mga butang nga dili gayod pwede nato nga takduon. Adunay mga butang nga maingon ta nga dili parihas, no? Adunay gitawag nga wide difference o dili pwede nga magkatakdo, dili pwede magkauyon. Kung ato nga nisang ilambigit sa atong mga pagbasa karon, makayon kita nga ang dili magkatakdo mao nga ang pamaagi sa Dios ug ang pamaagi sa kalibutan. Ang pamaagi sa Dios ug pamaagi sa tawo. Maison, gusto nako nga hatagan og pagtagad ang ato ang ikaduha nga pagbasa karon. Nga gikan kini siya sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Adunay mga butang nga nindot kayo alang sa atong paghinuplog. Apan basahon ako pag-usab ang isulti dinhi. Matud pa, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhatang kalibutan gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Maison, unas tanan, dili nato kalimtan nga kini nga mao nga sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso, usa kini ka pag-ampo sa pagdaig. Nga si San Pablo nag-ampo siya nga ang tanan nga mga kalampusan nga iyang nahimo kini tungod kang Kristo.
Apan adunay tulo ka mga puntos nga nindot kay sa atong pagpamalandong. Ang una niini, magpasalamat kita sa Dios ug amahan sa atong Ginoo Kristo nga nagpanalangin kanato. Kini sa nga mao nga punto mga igsoon, nagpahinumdum kanato o siguro makapangutana kita diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Asa man ang ato ang pagtagad nga gihatag. Kang kinsa man nato gihatag ang ato mga pagtagad. O asa man atong focus. Posible ang ato mga focus ngadto sa mabutang kalibutanon. O posible sab nga ang atong focus dinhi sa atong mga tawag nato nga mga hinigugma o guban pa. Apan kini siya usa ka pagpahinumdum kanato nga way lain nga taga natong pagtagad og focus kundi ang Dios lamang. Matod pa ni Saint Bernard of Clairvaux, ingon siya, the goal of spiritual life is to love God alone. Nga sa ato pa, way lain nga atong higugmaon kundi ang Dios lamang. Nga sa ato pa diay ang atong pagtagad, ang atong focus adto ra gyud kini siya sa Dios. Apan lain nga pangutana mga igsoon, sumala sa atong ebanghelyo, kinsa man ang atong Ginoo? Matod pa dinhi, naghisgot kini nga may tungod sa Ginoong Hesukristo. Way lain kuning atong Ginoong Hesukristo. Pero ang atong pangutana diha karon, kinsa man ang atong Ginoo sa atong kinabuhi? Ang ato ba mga kabtangan? Ang ato ba nga mga bahandi nining kalibutan? O kaha ang ato bang mga kaugalingon? O kaha kini bang mga artista? So kinsa ang atong Ginoo? Way lain unta ang himuon atong Ginoo kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Way lain nga tagaan atong pagtagad kundi ang ato nga Dios. Mayson, sa ikaduha nga punto, matod pa dinhi. Sa wala pa buhatang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. So gipili na kita sa Dios, so wala pa buhatang kalibutan. Apan kung atong tan-awon karon sa atong kalibutan, kita mismo nga mga tao nagtuta nga ang atong kagawasan mao ang pagpili bisan unsa nga atong gusto. Nga sa ato pa kitay magbuot sa tanan, no? Mismo sa atong kinabuhi kitay magbuot. Una-una nato nga kita mo ay nagbuot kung unsay atong himuon, kung kinsa unsa nga klase nga kinabuhi ang atong gusto. Apan tataw kayo sa atong ikaduhang pagbasa karon nga gipili kita sa Dios. Nga sa ato pa siya ang nagbuot kanato. Sa wala pa buhatang kalibutan, aduna na say plano kanato, aduna na sa destino kanato. Matod pa nga ang ato nga kinabuhi dili kini siya atoa. Alang kini siya sa Dios. Alang sa katuyuan sa Dios. Kung ato kanin sang ilang bigit usab sa atong ebanghelyo sa atong unang pagbasa karon, kini siya nagpainom kanato gani sa unang pagbasa si Amos, gipili siya nga mahimong propeta. O dinhi sa atong ebanghelyo nagpili ang atong Ginoo pipila ka mga tao, nga iyang mga apostoles, o iyang gipadala. Nagpasabot kini, nga ang atong kinabuhi, mismo, mga pinili kita, aron sa katuyuan sa Dios, aron sa pagsangyaw, sa maayong balita, ngadto sa tanan. Mao ka na ang atong gimbuhaton. Dili, wala kita magpili alang sa atong kaugalingon, kundi ang Dios may nagpili kanato. Katulong nga punto mga igsoon, matud pa, aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyong atubangan. Sa ato pa nining tanan, no, kung atong kinisang subayon, nining tanan, ang katuyuan ini, ang pinakalabing taas nga katuyuan ini, aron kita mabalaan. Gusto sa Dios nga kita mamahimong balaan. Ang pagkabalaan mo ang pinakalabing taas nato nga tawag o hinaot unta nga puy-an nato nga mamahimo kita nga balaan. Mao man hinungdan nga kita magsimba,
kita magampo, kita magnubina. Siguro usay maingon ta, magnubina, magampo, magsimba ta, tungod kay gusto ta nga malangit, di ta gusto nga maimpyerno. Apan kung tan-aw nato sa kinatibuk-an, ang katuyuan nini aron kita mamahimo nga balaan. Mao kanang katuyuan sa Dios alang kanato. Kung sa mga igsoon ko ni Kristo, kini siya ang kanunay nato nga hinumduman nga ang atong kinabuhi dili atoa, gihimo kita alang sa katuyuan sa Dios. Nakahinumdum ko sa panahon nga ako na-assign pa sa Zamboanga, Sibugay, nga 2007, sa bulan sa Hunyo, na-ordain ko, Pebrero 2007, pagka-Hunyo niya na, ipadala ko sa Zamboanga, Sibugay. O niya na itong mga higayon na gubot kayo sa maong nga dapit. No? Na-assign ko sa Ulutanga, o gawas sa kagubot, no? Lisod pa kayo ang dalan, lisod pa kayong sakyanan, lisod tanan. Muna nga ang ako kasinatian dito, makayon ko nga murag usa siya ka kasinatian sa purgatorio. No? It was a purgative experience. Nakasinati ko dito sa panahon sa kaning gitawag nga kagubot, nga magdagandagan, matulog nga adunay rosaryuhan sa pikas kamot, aduna usab armas sa pikas kamot, kay gipahulam og armas sa usa ka higala nga pulis o kining sundalo, no? O kana nga akong kinabuhi na puno sa kining kakuyaw kahadlok. Siguro mao to hinungdan nga naupaw ko pagsamot karon, no? Tungod niya ato mga kahadlok. Apan mga igsoon ni Kristo, nagtuo ko nga niadto mga higayuna, usa ka to kahigayon nga ako nahimo nga ang akong kinabuhi nahimo nga alang sa katuyuan sa Dios. Gihimo nga instrumento sa Dios. Kanang kanunay na akong kanunay na ako nga gipang hinuklugan. Nga tuod man niagi ako kalisdanan, naagi ako kahadlok, apan nagtuo ako nga kadto alang sa katuyuan sa Dios. Kay akong kinabuhi dili ako kundi alang kini siya sa katuyuan sa Dios. Aduna pay lain nga kasinatian dito sa parokya din ako na-assign sa Ulutanga. Adunay usa ka kining gitawag nga bag-ong pari na ordinahan siya ni aging nga tuig, no? Nga human sa iyong ordinasyon, mga pipila lang ka mga adlaw human sa iyong ordinasyon. Magtambong unta sila og kining ordinasyon sa pagka-obispo, no? Adunay kining ordination nga ilang gitambungan. Apan sa diha sa dalan na disgrasya sila. Naitabo siya mao'y napuruhan ug hangtod karon dili na siya makalakaw tungod sa iyaha nga kini gitawag na daot ang iyaha nga spinal cord. Karon sa akong pagpamalandong makauna-una ko nga tinuod gyud ay nga ang atong kinabuhi dili kini siya atoa alang kini sa Dios. Tungod kay kini siya bag-o nga pari, bag-ong giudinahan. Apan inana na hitabo sa iyaha. Dili na siya makalakaw. Apan nagtuo ko nga adunay say dako nga misyon. O kada nga misyon, mao kada ang ipahimo sa Dios kaniya. Mo sa mga igsoon ni Kristo, atong himuon diha sa atong pagkinabuhi. Ngaunta sa kanunay ang atong pagtagad adto ra gyud kanunay sa Dios. Ug way lain nga Ginoo kundi ang atong Ginoong Kristo. Paningkamutan nato nga diha sa atong pagkinabuhi nga kanunay nato nga hunahunahon nga gipili kita sa Dios, no? Wala kitay katungod nga mopili o magbuot sa atong kinabuhi. Ang Dios lamang adunay katungod. Apan ning katulo, gipahinumduman na sab kita nga unta paningkamutan nato nga mahimo kitang balaan kay mao kana ang katuyuan sa Dios alang kanatong tanan. Kung kini kanunay nato nga gihinumduman o kanunay natong gipuy-an, dako nga kausaban ang mahitabo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindugang tanan, karon ato ipadayag ang atong pagtuo. Magdungan kita. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, magkagawom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanampon sa lalam sa Espiritu Santo, ginak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal, nga makagawom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuha ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa paggabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong pag-alagad, ang Dios dili gayud magpasagad. Mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan sa pag-ingon, nagasalig kami kanimo Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga sama ni Francisco, atong Santo Papa, ang mga kaobispuhan o mga kaparian sa simbahan, magpuyoon ta sa simple nga kinabuhi, uban sa dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang mga lideres sa atong nasud, makaamgo unta sa ilang pagkapinili sa Dios, alang sa usa ka misyon sa pag-alagad sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga mosalig unta kita sa panabang og grasya sa Dios og dili sa gahom ug bahandi niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga paminawon og puy-anta ang tawag sa Dios sa pagkabalaan, pinaagi sa pagbaton ug masinugtanong kinabuhi alang sa iyang kasuguan. Magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Piofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Nga ang mga kalag sa magsasangyaw, makaangko na unta sa panaad sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Nagasalig kami kanimo Ginoo. Langit nga mahan, ikaw ang katagbawan sa among panginahanglan. Ang tanan among isalig kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Nagasalig
Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron ang ako ganyo sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo niya sa mga ako, aron sa pagay, pagmaya sa nga, aron sa Dawata o Ginoo, amaga sa imong simbahan, o himuang nga kini Eucharistia, magtabang ka namo sa pagtubo, niya sa kasantos ug sa pagtuo, kini among gipangayo, hinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Ang among isangyaw sa tanan dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa mataw mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, luyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ngayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, ang mahimo kinilang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapas sa haylo. Buhata kini
aron paghandom ka na ako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, magkagawam nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga mabuton kang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Wow.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malawmon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita at ang paginigsunay. Kalinaw. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nilipangay mo ka, kanimo sa panipamulong manapos sa mga. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia, imuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langito nga mahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus. Ano itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya ang mahimong santos, ug ang iyang kasakit na iusa
sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Arvin Haima, SVD, sa atong choir, sa Shrine Harmonic Choir, o sa atong mga lectors gikan sa Association of Pauline Cooperators. Amusab nga way kinutubang pasalamat sa padayon nga suporta sa atong TV Mass sponsors, benefactors, online and GCash donors. Daghan kayong salamat sa inyong mga inadraw o sinimana nga mga love offerings. O alang usab ni atong buot nga mosalmot nining atong kalihukan, anaagi hapon sa inyong mga screen ang atong account name, account number, ingon man ang GCash number. Daghan kaayong salamat ngadto labi na sa mga nagpadala nga wala pa nako yun mapasalamati sa tinagsa nga paagi. Daghan kaayong salamat sa inyong tabang. God bless you all. O maayong pagpanaw nining umaabot nga simana. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagawom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan kalinaw, ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios.